silingang lalawigan sa Negros Oriental, tensyon na batyagan sud ug gawas sa Kapitolyo, human nagdumili pagkanaog sa pwesto ang kanhi gobernador. Atong sayran ang detalye pinaagi ni ining report. Ang tensyon na gumikan sa pagdumili sa kanhi gobernador nga si Roel Digamo sa pagkanaog sa pwesto. Si kanhi Governor Digamo gipildi ni Bayawan City Mayor Pride Henry Teves. Gibarugan ni Digamo nga kung idugang ang mga boto nga nakuha sa lain niyang kaatbang ug iyang kapangalan nga si Roel Digamo, siya gyud ang siguradong mananaog. Ang iyang petition sa pagpadeklarar kang Roel Digamo isip nuisance candidate gipaboran sa 2nd Division sa COMELEC. Apan tungod sa giduso nga motion for reconsideration sa kampo sa kandidato nga si Digamo, wala tugti sa COMELEC nga idugang ang 40,000 votes ngadto sa kanhi gobernador. Kagahapon nanumpa si Teves at tubangan ni Dumaguete Regional Trial Court Executive Judge Gerardo Paguio Jr. Apan wala siya makasud sa Kapitolyo kay gialihan kini sa mga dagkong dump truck sa Provincial Engineering Office o gikural og barbed wire og steel matting ang palibot. Ang mga supporter sa kanhi gobernador nga armado og mga puspos og mga bato nagpiket sa atubangan ug nagpahigayon og prayer rally. Miabot ang mga sakop sa anti-riot police, lakip na ang Special Action Force ug sa SWAT aron pagsiguro nga luwas ang bag-ong gobernador nga musud sa Kapitolyo pagka alas 12:01 sa udto. Andam sab ang mga fire trucks nga mogamit sa ilang water cannon kun gikinahanglan. Apan wa gyud mo kanaog si kanhi gobernador Roel Digamo. Hinuon human sa negosasyon sa kapulisan, malinawng nanaog sa Kapitolyo si Digamo pagka alas 5 sa hapon. Samtang uban ang iyang pamilya ug pipila ka mga supporters, sa katapusan nakasulod na si Kapitolyo si Governor Teves. Kung anon yun sa kapulisan kung katong i-exhaust all possible peaceful means pag-resolve sa situation. There'll be a special session, right? I already requested the board members to do a special session to change all signatories. So by then, I will hold the power, I will hold the purse, and everybody should recognize the performance. Nico Sereno, Balitang Bisdak.